Power. Hi dudes, agabuns, welcome back to my channel. Today, nagsugod ta sa Dre's Cycling Hub sa Sibunga. Mas apiki. Naugan lang. Ana lang. Our guide for today is Dude MJ. So shout out to you, Dude MJ. Salamat sa imong pag-guide sa mga diri sa short trail sa Sibunga. So naaday mi diri sa Sibunga. Mao ni ang agianan padung sa Dumanhog. Nindot ilang lugar diri, dagag dagko nga kahoy and pugno kay hangin. And karon ipakita sa nako ang short clip sa moang pagsaka. Gikuyugan din niya. Kay iya ming i-guide ba. Siya ang mo kuha na mo karon sa trail. Beginner friendly daw ang trail, pero tanaw nato. Atong susihon ba if makaya ba nato. So let's go. Kasi pangalan mo ba? MJ. Pwede ra ka videoan? Okay. Magana ako imbutan sa YouTube ba. Lingaw-lingaw ra gud. So si shout out day MJ mo ni ato ang kuan karon. Atong guide sa ato ang trail. Murag veterans kini siya bay. Ilan kayo? Sige, kita lang taon niya. Ato ang kuyog karon gapon is si James, si Kevcal, Renz Dude, and si Kuya Chito Boy. So here we go. Let's go. Si MJ ang naguna, and then ako, tapos nagsunod sila Renz Dude, James, Kevcal, and Kuya Chito. Hinahinay mi ha. Bugata sa ligid ng lapok oy. Oy, tara. So dire murag single track na dire gamay, and bira na ta. Hamag na ta. Let's go. Gasunod ta ni MJ, gasunod na to si Kevcal, then Renz Dude, James, and Kuya Chito. Oy. Overtake ka? First time na mo magka-ride diri Dapita, so dili sad mi magpalabi og pakusog. Well, di man sad jud ko kusog magpadagan, sila raman. So takbong kuan lang. Kung sa motor ba, takbong chubby lang. Sakto lang ba? Sige. Let's go. Di man ko maka-gain og distance aning Dude MJ. Ay, laras man kayo. Reduce speed!
yatay. Yung ero. Punaan pa jug mga ero, samot di ta kaapas ani. So bira gyapon. Diri dapita ang ato ang gisunod kay si Dude Kevkal, and gisundan niya si Renz Dude and si MJ gyapon ang gauna. Nag-shuffle mi og place no para maiba naman. Basta makakita lagi kong kiro. Behave hindi mo inda ko pahinay tutok ang good guy ba. Iyawan ta. Hapit mo ko na shot sa mohon. So ang atong gisundan karon is si Kuya Chito Boy, and sa akong loyo is si Dude James. So pira. Nice save ni Kuya Chito Boy. So slide man good kayo ning kuha na ba? Agiana na, lapok-lapok pa, gikan pagaulan gabi. So bira lang gyapon ta. So layag apas si Dude Kevkal, and layo naman yun sila, so walang try lang ta, racing lang tagatua, and mag-enjoy lang po tagatua. Shout out aning mga manok, aning ako ang voice over. Diri wa gyud tay speed kayo diri ay kay ato ang ligid pilit kay sa lapok. Lapok ka oy. Asa sila? Sila? Washing gamay sa tuang ligid mga higala. Basa yun. Sikat eh. Hindi yun sa yung bike shop. Recycling hub. Recycling hub sa Sibunga. Search na sa Google po siguro no. Nara sa Google po. Naikuan diri. Trail diri Sibunga. Daghan kayo. Kira kayo. So manami sa mong trail. Padung nami uli sa Argao. Sa Taluot. Then Argao. So nainlay lang mi kay gabi naman and walay suga ang uban. Oni sa Renz Dude sa loyo. Mana lagi dito siya mo trail sa dito ang trail pero dapat kuan lagi kanang buntag pini ari ba kay hindi na kayo makita. Pero okay ra gyapon. Enjoy man. Enjoy ra gyapon. Daghan pagbalikan diri nga mga trail. Sunod na po. See you in Taluot kay maglakaw sila or asa man ni una mo drop. Yeah! Yeah boy, open field. Iyo, abot na mo eh. Abot na may Sibunga. Sunod na ni, abot na may syudad. Ha. Na
may na-discuss siya mga busing. May tag-okay ra. I-add to cart na ko nila bay. Gikan lang jud mi sa bike shop nya padong namig taluot nya. Kung magtaluot padong namig Kandabong then si Renz dud sa Katang. So see you guys. So na nami sa taluot. Snacks gamay. Kay patsi naman sila. Bi. May gani kay dili hayag. Thumbnail na punta to. Una lang may kay si Dud kay Juan pa. Katang ako kay Kandabong. Sunod na pod. So nanamis Kandabong. Sunod na pod Dud. Sige. Laras. Sige.